Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mayong gabi, magsuon ko diya ni Kristo. Karon ang unang Domingo sa Kwaresma din atong pagsaulog kauban nato si Father Zacarias Cortez. Karon ang atong mga pagsulay sa kinabuhi kinahanglan aduna tay pamaagi aron makalahutay kita pagsagubang niini. Karon atong ihalad atong katuyuan una sa atong kaugalingon, sa atong pamilya, atong parinti, mga higala ug uban pa mga intensyon aron maandam kita sa pagsaulog nining Santos nga misa ato karong hinusulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios Amahan magkagahom sa tanan ug kaninyo maigsuon na nakalapas ako dako giyamok sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos ug kaninyo maigsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga makagagahom, pinaagi sa tinuoy nga pagbansay nga buluhaton sa Kwaresma, itugot nga makasabot kami sa kahulugan sa kamatayon sa pagkabanaw ni Kristo ug tudloy kami sa paghubad niini sa among kinabuhi, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon sa Henesis.
Unya ang Dios mingon kang Noe ug sa iyang mga anak. Himuon ko na karon ang akong kasabutan tali kaninyo ug kanako ug sa inyong mga kaliwat. Ingon man sa tanang binuhat nga buhi uban kaninyo. Ang mga langgam, mga kahayupan, ug mga ihalas nga mananap, tanan gayud nga nanggawas sa arka. Himuon ko ang akong kasabutan tali kaninyo ug kanako. Igsaad ko nga dili na gayud puuhon, pinaagi sa lunop ang tanang binuhat nga buhi. Dili na gayud laglagon sa kalibutan, pinaagi sa lunop. Ug ang Dios miingon, agig timaan sa walay katapusang kasabutan nga akong gihimo tali kanako ug kaninyo, ingon man sa tanang mananap. Palutawon ko ang akong bangaw diha sa kapanganuran. Timaan kini sa kasabutan tali kanako ug sa kalibutan. Kung tigumon ko na gani ang mga pangano diha sa langit ug makita diha niini ang bangaw, hinumduman ko ang akong gisaad kaninyo ug sa tanang mananap nga dili ko nagayod laglagon pinaagig lunop ang tanang binuhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang imong dalan o Ginoo, gugma o kamatuuran, alang kanila nga nagabantay sa imong kasabutan. Ipaila kanako o Ginoo ang imong kadalanan, tudlui sa imong mga agianan. Agaka ako diha sa imong kamatuuran, ug tudlui ako, kay ikaw man ang Dios nga akong manluluwas. Hinumdumi nga ang imong kaluoy o Ginoo, ug ang imong kaayo sukad pa kaniadto. Ang imong kaluoy hinumdumi ko tungod sa imong kaayo o Ginoo. Maayo ug matarong ang Ginoo, sa ingon niini iyang gitudluan ang makasasala sa dalan. Iyang giagak ang mapaubsanon ngadto sa katarong. Iyang gitudluan ang mapaubsanon sa iyang dalan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tawo, apan gibanhaw ingon nga espiritu. Ug sa iyang espirituhanong kahimtang, miadto siya ug nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Mao kini ang mga espiritu sa mga tawo nga misupil sa Dios, samtang siya mapailubon nga naghulat kanila sa diha nga si Noe naghimo sa arka. 8 lamang katawo ang misulod sa arka ug naluwas sa tubig nga naghulagway sa bunyag nga karon nagluwas kaninyo. Dili pinaagi sa paghugas sa buling sa inyong lawas, kundili pinaagi sa saad nga gihimo ngadto sa Dios gikan sa usa ka maayong konsensya. Ang bunyag nagluwas kaninyo pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo nga miadto sa langit ug atuan na sa tuo sa Dios, naghari sa mga anghel ug sa mga langitnong gahom.
ang pulong sa Ginoo. Pagdaig alang kaninyo, Ginoong Hesukristo, Hari sa himaya na walay katapusan, ang pulong mo, O Ginoo, among kahayan o kaluwasan. Pagdaig alang kaninyo, Ginoong Hesukristo, Hari sa himaya nga walay katapusan. Ang Ginoo manakan ninyo. Nasab kanimo. Pagbasa sa Santos ng Ebanghelyo, sumala ni Mateo. Bayan ikaw, Ginoo. Atong gamiton ang Marcos. Diha-diha gipaadto si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan. Nagpabilin siya dito og kapatan kaadlaw ug gitintal siya ni Satanas. Dito may mga ihalas nga mananap, apan may mga anghel nga miatiman kaniya. Sa diyang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Mingon siya, miabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa, hinulsuli o biyain ninyo ang inyong mga sala ug tuuhi ang maayong balita. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, Father Zacarias Cortez, maayong gabi kanatong tanan. So, ang atong pagsugod, mao kare ang pagsugod sa gitawag Lent o Kwaresma sa Binisaya pa. So, mao nay puposon sa atong maayong balita karon. Og ang kanindot ni ini mao nga ang Kwaresma angay nato higugmaon. Mahigugmaon nga panahon. Kay nganuman dili kinahanglan na makikisog kundili malipayon nato nga pagsagubang sa kinabuhi tungod kini nagdapit nato sa pagsugod sa pagtubo nga mahimo tang hamtong o makatidlong kita sa espirituhanong kinabuhi nga lig-on kita pinaagi sa pagdisiplina sa atong kaugalingon. So, nindot day pero kanang uban na ipaantos, ipalisdan kita sa atong kinabuhi. That is a wrong perception of ang ato nga iatubang sa kinabuhi. Kay karon ang atong nasabtan sa Ebanghelyo gipaadto si Jesucristo ngadto sa kamingawan
Ato siya going driven by the evil spirit, driven by the evil spirit. Mo na'y temptasyon na dili sa gahom sa Dios kundi gahom sa yawa. O giingon dinhi didto sa kapatan kaadlaw gitintal siya ni Satanas. So gitintal sa Satanas. Kita pod tintalon po ta ni Satanas. Kaning giingon dinhi si Kristo, 40 days and 40 nights tempted by the devil. Pero wala tay ingon ta pamaagi how to face the temptation of Satan into our life. Kung saan man nato nga makasagubang ta niini sa mga paglinla sa yawa. Ang yawa using our own senses to tempt us. 5 senses. Usay atong hearing, atong sight, ang atong kagutom, atong pamati, gamito na sa yawa. Kung saan nato mo na'y kasagaran, ang tao gusto og kahilayan o adto og syudad, mangita og kanang lawas nun nga kahilayan, mangita og lugar nga asa ning lugar nga dunay kahilayan mo adto gyud, di ba? Sa tawhanong kaulag dad-ona dito sa lugar sa gitawag kahilayan. Takip na ang prostitution area. So muna dayon dad-on pod sa gitawag mga food trip. So sa atong syudad na idaghang food trip, na McDonald's, na Jollibee, na ay daghan pa na nga mga baligya, Kentucky, mga nindot nga pagkaon adto dito madala nga imong kagilngong sa lawas sa pagkaon. So mo na'y gilngig nga makadaot sa tao kay ang kalami man, pero na kay sakit mahimo na ka mulay lami kay mo create og diabetic, na create og high blood, mo create og kidney, mo create og heart failure, mo create og blindness, o gari pod sa less nga tentasyon mo agi po ka og sexually transmitted disease, na ay gonorrhea, na ay syphilis, na unsa pa na nga sakit na imong kapaingnan. Pero nakita ka sa attraction sa kahimtang mo adto sa casino to apo dito ang sugal, mo attract ka, ma-interest ka, magkakwarta ka, so dad-on ka sa dautan. So mo na ang nahitabo. So pareho ra ni Herod, ang nahitabo ni Herod, gisayawan ra siyang anak ni Herodias, si Salome. Wala siya kakontrol siyang tawhanaw nga gibati, ningon siya nga ihatag nako bisag unsay imong pangayoon, bisan pa og katunga sa akong gingharian. Pero gipangayo lahi man si Juan magbubunyag, ipapunggutan sa ulo. So mo nang di na nimo mapugnan, kay imbes imong una makatabang, ang makatabang sa imong kinabuhi mawala na. So mao ni ang labing importante makakat-on kita. Lent is meant to be enjoyed, not to be endured for it. It invites us to begin to grow into maturing and emerge spiritually stronger through self-discipline. So maunta na kapaingnan
nga maayo sa atong kaugalingon. So pasabot, Lent is a growing period. Ang gitawag Kwaresma, panahon sa pagpalambo, pagtubo sa atong kinabuhi. Mahimo tang mulambo diha sa atong pagkikalambigit sa Ginoo diin siya ni saad nato nga dunay mga kahulugan sa iyang panag-ingnan. Iingon pa dinhi sa basahon sa Genesis chapter 9 verses 14 to 15. Iingon dinhi, I set my bow in the clouds to serve as the sign of eternal covenant between me and the earth. Never again shall a flood destroy a mortal beings. Destroy ingon diri, never again shall a flood destroy all mortal beings. Pagkanindot di ay ang isaad nato na dili na ta madaot o nay ayo. So pareho ng mahimo ta sa atong paghimo nga labing importante usahay ang atong pagtan-aw sa Kwaresma dili mataga natong importansya. Imbes tingon Lent is a training period. Lent offers a period of self-discipline. We are not giving up for the things of the earth only, exchanging better things. So, kanang atong gihimo mga pag-antos ug sakripisyo, better things ang mapaabot kayuhan. So let us begin Lent with confidence. Naagad tayo pagsalig sa Ginoo. Kanang atong gihimo og fasting, almsgiving, abstinent, acts of mercy, bililhon kaayo para sa gingharian sa Ginoo ug mao gyud makapukan sa evil spirit diha sa atong kinabuhi. No, makapukan sa daotang espiritu sa atong kinabuhi. So makasulti gyud ta tinuod ini reality kay kauban ako kaniadto si Father Fontihon pare na giwarningan na siya sa doktor na ayaw gyud kaon sa bawal padre, kaon og humba, lechon o di ba kanang mga tamis sa ingon man siya nga mutilaw pa ning lami ning kalibutan na o mamatay ta wa na may lami. So ni kaon gyud siya. So, ako mismo saksi gyud. So wala madugay. Goodbye siya sa kalibutan. So pare gali na samot na no among tanan pareho na sigon sa atong baruganan sa atong espirituhanong kinabuhi kun huyang ta di ta makasugakod sa pag-antos sa atong kaugalingon sa iyo ta mamatay. Pareho nako na operahan ako og gallstone. So giingon sa doktor nganong naingon ka ni Father tungod kay wala kay pagdisiplin sa imong kaugalingon sa mga butang sa pagkaon, nag-carbo loading ka o fat loading, mga sweet loading. So all this loading with no discipline of way of eating. Yun siya, you just eat what is enough. Muna giingon sa doktor nako si Father Jerry Tan, specialist na diya sa Cebu doktor. So nganong na kay high blood, nganong na kay diabetic, nganong na dihanap imong panlantaw, nganong na kay hypertension tungod kay di ka mo pugong sa pagkaon. Ngon siya, ayaw kaon kanunay og pansit, ayaw kaon kanunay og pan, kay taas ka nag-glyceride.
ang ingon ko, mukaon ng tao, dili pugso nili pakanon. Kanusan mong kaon. Ingon siya, bisag usala kapan, padri, igo na. So, usahay, mukaon ko, tulo kapan, upat kapan, nilapaw. So, mo na, pagbasa sa resulta, taas ko triglyceride. Unsa may hinungdan? Overeating, not control in eating the foods that are not necessary anymore to the body. So mo na nahitabo nako, na operan ko, hapit yung kong mamatay. Giinan ko sa doktor, kung wa ka maabot din ni padre, niyan ang adlaw, patay ka. Pero naabot taman, buhion pa ka. Unsa man nimo, gusto kang operahan ni dayon? Ko, wala lain dok na mahimo, buhatan na lang the best you can do. So pagkaugma, normal dayon, kay daghan tong mga tambal gihapak na ko sa lawas. Pag normal, diretso dayon ko sa operating room. Pagkaugma, kaingon ako patay, pero buhi na di ay, kay nakuha naman ang butang nga nakahatag o kadaot sa kinabuhi nako. So muna kamo pod kanang makadaot sa inyong kinabuhi, o dili mo mantigo mo disiplin o mo kontrol sa kinabuhi, tagaan dayon ka. Kanang yung magmisa ko, mahinumdom dayon ko, kanang dito na ko sa hospital, ingon, pahulay nga dayon ihatag nimo. Sus, kaya anak nako, karon di ba na ako dagway gimisa, gikantahan na ini, sa imong mga kamot amahan, ang amo karong igsuon itugyan. Gay kapika ko sa lawas. Naingon ang doktor, noon sa kapadre, abi na ako, namatay na ko dok, buhi pa dili ang sounds na sa body system nimo, mooy nadungog nimo, kay kami gitanaw nimo, naratol ka, pero wala ka mamatay, naluwas na. Thank you for successful operation. So umuone na alang kanako, ingon to, they are important victories of the kingdom of God and defeats for evil present in our lives. We must make love, not with our usahay sa atong kaugalingon mo pa'y patigbabaw. Lenter is always one who kisses and one who offers the cheek. Lent offers each check, but we are prepared to kiss. So kana bitang nga kining atong mga kasakit mahadlok ta, dili na maayo gud ita mahadlok, atong ihatag atong kaugalingon, bahala tag sa plagon sa sakit nga pulong. Example sa doktor, kay pag-examine di gyud ta mo react ni ana, atong iduol ug gani mahimo pa mo embrace ta sa kamatuoran, mo offer ta sa kiss. Mao po na kana bitaw maka-encounter tag kaaway, dili nato awayon, kundili kung saplag ihatag imong pikasaping, ipasaplag unya, kung mabalos mahimo pa imong hagkan siya, imong paghagkan ang imong kaaway. So mao na dili na ang pakig-away sa mga kaaway sa atong kinabuhi, dili na to nga mohimo tagubat. We are not going to make war, but we are going to show our love to our enemies. Mao na importante kaayo nato ni sa atong kinabuhi karon. Usahay anha man ta masayop, kay di man ta ka dawat ni ana. Mao nang kinahanglan maka-learn gyud kita sa atong kaugalingon. Ingon ta, learn is the moment to learn. So pareho ng fasting and abstinence, almsgiving. So almsgiving,
Maka-learn ta. Instead, magdinalo ta. Turang kagulingon nga gibusog. Karon dili ka daot sige kaon sa mga carbohydrates. Ibis o sa kabandihado, gamay ra, ihatag nimo ngadto sa walay makaon. So, malipay ng Ginoo ni anak. Kay imong gipakaon to walay makaon. Unya, layo pa ka sa high blood, layo pa ka sa diabetic. Diba? Kung manakaon po kag humba, kaon na po gaway nga slice, imong ihatag ngadto sa uban, wala. So, mas-save imong kinabuhi, nga di ka atakihon, mamatay. O, magdinalo ka, dalo ka kaayo sa humba, dalo ka kaayo sa kanon, dalo ka kaayo sa ice cream, ay ikaw ray mamatay. Di ba? Dali kang mamatay. Pero haron dili ka mamatay, ipaambit nga to sa uban nga wala. Pagka maayo aron, unya mataas imong kinabuhi, makapangita ka kaayo. It is learning not to be selfish, not to be greedy, but to be generous. Kay gipaambit man nato sa Ginoo. Unya sa atong kaugalingon, sige tagbagulbol, halad ta, bagulbol ta. Pero atong gibagulbulan ang Ginoo. Dili nato, paghalad nato sa simbahan, ang giving for the victory to defeat Satan. No, pila ka mo pare atong gipakaon. Kay kanang pare, i-centralized fund na siya ang tanang gihatag. Ang usa ka gatos ka mga pare, ang gihatag nimo wala gali ka gatos. Piso ra unya saluhan to sa daghang mga pare. O di ka ana ang imong uska buok, uska gatos ka pare nga nagampo nimo. Di pa ka ana. Pagkaayo aron nga paagihan, di ba? Aw, wa tay mahimo kung dalo gyud ka, di gyud ka mohatag. Mo na siya mo labing importante. Imbis if you give to the Lord will give you more. So di katagaan sa Ginoo kay dalo man ka. So mo na discipline nato not to become greedy but to be generous what we have. Nganong gitudlo sa simbahan para kita makatabang sa atong labing ubos nga mga igsuon nga nanginahanglan. So mo na do not make a bad interpretation on it. Pero kung dautan imong hunahuna, dautan ra gyud na, wa gyud tay mahimo. Dauton gyud nimo ang simbahan, bisan pa ang simbahan nagtumong og hatag para sa panabang sa uban nga kabus. Kung makasala simbahan, ang simbahan ra pod ang mga pari po'y motubag sa Ginoo, dili man kamo may manubag. Kay inyo naman ang gisalig diha sa Ginoo. Kita mo na Lent is confidence. Naatay confidence sa Ginoo. Paghatag nato atong offer it to God and let it the one in charge to distribute for those who are in need. Okay? Ayaw magdinalo, ha? Sige. Ayaw mo kaguol o tagaan o penitensya sa pagumpisal, ha? Ay pagumpisal, pagtabang man nato, aron tang madisiplin, makontrol sa atong kaugalingon, aron mahimo tang strong sa atong kinabuhi, maliyog panindog atong ipadayag ang pagtuo sa Ginoo. Nagatuog kami sa Diyos ang mahan makagagawom sa tanan, nagbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang makita ug di makita. Nagatuog kami sa Ginoo Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa man sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kaniya sama. Pinaagi kanilang himo ang tanan, tungod kanatong mga tao alang sa atong kalawasa. May kanaog sa gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay.
ug nahimong tawo tungod kanato gilansya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato naganto siya namatay gilubong sa katulo ka adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasulatan misaka siya sa langit nagalingkod sa tuo samahan mubalik siya mahimayaon aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa manog sana, dungan sa manog sana, pisimba sigimaya, misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagala kami sa usa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Ang atong manunubos nagtawag kanato paghinulsol o sa pagtuo sa maayong balita. Magampo kita at nga atong untang matuman ang kasabutan sa atong bunyag ni ining panahon sa grasya ug maingon kita nga nangamuyo kami kanimo Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan mupadayon sa pagwali mahitungod sa pagtuo o paghinulsol, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, mahibalo nga ang Dios naghatag ni ining kalibutana sa iyang kasabutan, nga mao ang kalinaw ug kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Nangamuyo kami kanimo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Nangamuyo kami kanimo Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Mangamuyo kami kanimo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Mangamuyo kami kanimo dungga kami. Nga si Kristo magdala sa atong mga nangamatay nga mga igsuon, ngadto sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Mangamuyo kami kanimo dungga kami. Amahan ania kami masaligon nga imo kaming panalipdan pinaagi sa bag-ug way katapusang kasabutan sa imong pinanggag anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Unsay igasa ko kani himo tungod sa imong kaayo giluwas mo Daigon ikaw man kagikan sa imong pagkamagitag nga dawat kini paningabot siya tayo ginawa sa kamot sa tao na makinigpanan sa kinabuyan. Daigon kanunay imong ipakita sa Daigon ikaw man kagikan sa imong pagkamagitag nga dawat kini ginabot siya tayo ginawa sa kamot sa imong kinabuyan sa kinabuyan. sa kaayong Maigsuon pagampo kamo haron ang ako ug ang inyo nga sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Buhaton lang ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang pagkay himaya sa iyang ngalan alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo itugot
nga maandam kami pag-ayo alang sa paghalad ni ining mga gasa. Pinaagi ni ini nagasaulog kami sa sinugdan sa santos nga kwarisma, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaaga ninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay ug mataro. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay sa matag tuig nag-awhag ka kanamo sa paghinlo sa among kasing-kasing ug pagpanalipdan nga malipayon alang sa Pasko sa pagkabanaw aron sa pagampo namo sa labing mainiton sa pagbansay sa mga buhat sa kaluoy nga labing madasigon ingon man sa pagsalmot sa mga misteryo sa nagpakatawo kanamo pag-usab. Makadamangat unta kami sa kapuno sa grasya nga ila sa mga anak sa Dios ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, luyog sa ilang way hunog nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imo himaya. Hosana sa kahitasan. Nay kunangaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siyang pan, ipasalamat kanimo, ipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug bingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanin ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan ni ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang og walagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ug ni Julito among Obispo, ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inaan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, ug sa mga apostoles, ni Santa Catalina Alendria ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daykon ug himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, iya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Itudloan kita ni Kristo sa pagampo sa atong Amahan, busa dito ko nato ang iyang mga pulong itudlo kanato. Amahan namo anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala. Maingon na kapasaylo kami sa kasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang harian, ang gahom kang humaya, hangtod sa kahagturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita tang atong panag-ineksunay. Peace be with you. Cordero sa Dios nga nagawad ka sa sala sa kanimo.
Kini mao si Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan ang gidapit sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo, dili ako palawat angay, salawat kanimo. Panipamulo na mamaayo. Ang lawas sa dugo ni Kristo mag-amping kanato sa kinabuhing dayon. Lord, I come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. Lord, I come to know weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I'll wait, I rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. And I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Magampo kita. O Ginoo, nabusog kami sa bala kalanon nga langit nun nga nakahatag sa among pagtuo, nakahatag kanamo sa paglaom, naglig-on sa among paghigugma, itugot nga makat-on unta kami sa mga pangandoy gayud kaniya, ang buhi og matuod nga kalanon ug nga mabuhi unta kami sa tanang pulong nga iyang gisulti kini among gipangayo naagi ni Kristo among Ginoo. Lingkod sa makadiyot. Mga pahibalo, ang unang Domingo sa Kwaresma na tumbok na Migration Sunday, ang atong ikaduhang love offering collection karong adlaw alang sa mga proyekto ug uban pang buluhaton sa Commission on Migration. Gidasig ang tanan nga padayon sa pagtampo sa ikaduhang love offering aron may pundo alang sa mga proyekto ug uban pang buluhaton sa simbahan. Ang ikaduhang love offering sa unang Domingo, Pebrero 7, 2021, nikabat og 11,536 ug 50 centavos. Ang mga personal na donasyon alang sa mga proyekto sa simbahan na nadawat sa opisina sa parokya sa pagkakarong adlaw nikabat og 8,800 gikan nila
Ramir Logan, Catherine C., Double A Barbecue Resto, ug tulo ka donor nga wala magpaila. Kasamtamang nagatubang kita sa kalihukan sa simbahan subay sa panahon sa Kwaresma ug Semana Santa. Tungod sa maong rason ang atong tinahod na Kora Paroko, Reverend Monsignor Robert Bunguyan, nagpa-schedule og sayo sa panagtigom sa Parish Pastoral Council o PPC ugmang adlaw Domingo, Pebrero 21, 2021 sa 1:30 sa hapon nga ipahigayon sa naandang lugar. Daghang salamat. Palihog manluhod. Horacio Imperata alang sa pagtapos sa pagpangpatay sa among probinsya. O Dios, among amahan, namati ka sa mga bakho sa imong mga anak. Sudunga kami sa imong kaluoy. Nagaampo kami nga mahunong na ang kadaot tungod sa pagpangpatay dinhi sa among probinsya. Kining maong kagubot naghulga sa among kinabuhi ug naghikaw kanamo sa kalinaw. Nakapailo kini sa daghan namong mga kabataan ug kabanayan. Nakapakugang kini kanamo, naghadlok ug naghulga sa among katilingban. Ipandong kanamo o amahan ang imong mahimugmaong mga kamot. Tanduga kami nga mahimong matinud-anong magbalantay sa among mga kaigsuunan. Dasiga ang among mga opisyales sa gobyerno sa pagsulti ug pagsaway sa mga nahitabong pagpangpatay. Hagita ang among mga kapulisan ug mga kasundaluhan sa pagtuman sa ilang katungdanan sa pag-alagad alang sa seguridad ug kalinaw sa tanan. Liguna kining among katilingban diha sa pagbarog sa kabililhon ug kabalaan sa kinabuhi. Tanduga ang tanlag sa mga tawo kansang mga kamot na duhig sa dugo sa among kaigsuunan ug nagbalda sa among kalinaw. Bag-uha ang ilang mga kasing-kasing o kinabuhi o Ginoo. Ubani kami among amahan, aron niining mangitngit nga panahon sa pagsulay, mahatagan kami og lamdag nga mamahimong instrumento sa kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Hesukristo imong anak, ang prinsipe sa kalinaw, kinsa nagpuyo og naghari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, ang tighatag sa kinabuhi, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. O Maria, Rayna sa kalinaw ug inahan sa kinabuhi, iampo mo kami. Santa Catalina de Alejandria, among patrona. Pag-ampo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong ug pagsulay sa yawa. Pakgangon unta siya sa Dios, kami mapaubsanong nag-ampo. Ug ikaw, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, pinaagi sa gahom sa Dios, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang dautang mga espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. Amen. San Miguel Arcangel, Guardian Angel's Prayer. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko ang inyong ulo at among ihatag ang panalangin gikan sa langitong amahan kami ni Father Zacarias Cortez magampo sa panalangin alang kaninyo. Ang amahan nga maluluyon naghatag kanato sa panag-ingnan tinun-an nga sa paghigugma diha sa mga pag-antos sa iyang hinigugmang anak. Pinaagi sa inyong mga pag-alagad sa Dios o sa isig katao. Makadawat unta kamo sa iyang dili maihap nga mga panalangin. Amen. Nagtuo kamo nga pinaagi sa iyang
pagpakamatay, ang kamatayon gilaglag ni Kristo hangtod sa kahangturan. Hatagan unta kamo kanunay niya sa kinabuhing way katapusan. Amen. Magpahimulos unta kamo tungod sa tanang kaayo nga nagsunod unta kamo sa iyang panag-ingnan o makaambit unta kamo sa iyang mga pagkabanhaw. Amen. Manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalat na ang santos nga misa, busadad nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo.